guys. Ako man ang tuklaran, kasi kulot na nag-ingon. Ayan guys. Pupunta kami ng paaralan. Hali na. Kukuha ako! Tandang! Shout out. Tasulod na. Dito agi o dito agi. Salamat sa mga Diri. So guys, ano? Huwag mo na yung yan mga kasama. Masa, manggani camping. Gani, pag-uga, gani. Hala ka, ay mong gitamakan. Tamakan, manggani ikuka yung mga mo. Eh, Das! Ito! hi guys. Mama ka, Bensi. Das! Good morning, Mami. Please come. Tanawa, ingon mo rin. Ingon mo. Nagtapot man to sila mga sway. Ingon mo. Hindi pwede. Hindi pwede. Ingon siya ano, ito si Mami. Ay, alam mo. Si Banje. Eh, hi. Hi. Hi ba? Hi. Hi. mo. Stop! Wala! Ano naman? Ako nga naman na, dali lang. Wala tao diha. Oh, bito daw ra. So, uy, okra o mga tag-okra. Malo, boy. Banje, pwede mga okra. Paala mo ra, oy. Lalaki ng Di okra. ako'y gunit, eh. Di ako'y gunit sa camera. Uy, di good makatanaw sa ako. Yeah, dara, wakit. Kuha na sa ako ba, hi guys. Tarong nga po, uy. Tarong nga na ba, duwag kamot. So guys, Ayun pa. Ay, pataas. Kain. Oh, Stop it. Get some help. si okra. Anda, tulong. Okra na naman tanglad. So guys, ito na mga... Ano ba na? Buton, tatat, tabuton. Bugo. So, ayun yung tanglad. Damihan mo pa. Uy, ayun nga na ang okra. Ay, ang okra ang tanglad. Ayaw mo pag sinagbot ba? Kami na po sila na nanay. Kano to niya eh? Kami. Isa Kami na po. ane. Kami. Sila, Ma'am Cathy. Kami nagtanong aning mga... Ang gagawin lang ito. Pero yung okra. Malaki to. Uy, malaki to. Ito, malaki to. So, ito yung school namin. School namin. School namin. Uy, sa una. Sa una. Dali, minga pamikit sa mira dua. Minga pamikit sa mira dua. Thank you, te. Buwag naman siguro na. Dili ko. Gamay pag ini pag adto na mo dito ka. Oh, tataw. Thank you, ma'am. Bye, ma'am. Ma'am. Wala dito, dagan. Ato may So ubang guys, Maria. shout out pala Ano sa guys, ato may Maria. Dudong and Duday vlog.
Ito na. Dira pa jud mo agi. Ambak. Yeah. Shout out, bye-bye! Subscribe, guys! Hello mga kagabi. Fresh kay ang okra. Nakuha ani oy, di ba normal size sa ano okra kay ani? Nga na ang normal size. Ito mo na pagkabit yan eh. Ba, to dire busy da. Dita niya. To dire busy dire. Ako be. Ayaw na malibat no. Tignan awa na. Manila! Turo mo na yun! Manila! Kapag plano! Landing! Oh! Manila! Dali! Oh, landing din! Cebu, Manila. Mas layo ang pumunta sa Manila. Oh, landing kaya airport! Babaw nga! Pinakatuwal ako an. Naglikid eh! Jay, betul kag istorya ni Jay. Jauh. Mariam, kada mo utang to aja. Hawos mo na si Dudong karon. Gawi ko! Ada mo dah. Gawi daw! Ikaw man talaga! So, bye! Huwag kalimutan mag-like, Like and share, and subscribe. Bye! Bye. Bye!